Sa wala pa ko mo abroad, grabe yun ang akong kayon. Nanakit ang akong tuhod, kagamay ra pa sa sahod. Kunya ako nakasulod sa kumpanya sa laing nasod. Nalipay kay naka-abroad, kay matod padag ko og sahod. Ako karon naka-abroad na problema, perting daghana sa utang wa pagkadata, gibiyaan pa sa asawa. Pagkahuman sa kong kontrata, way na pundar bisag bisklita, naming hoy kay walay kwarta, buslot pa ang akong bulsa. Ako ni anak inusara sa pagsulay, nakamove on na o wala ko kinidamha, namin niyo akong matrona. Nagtukod kaming negosyo, okay dito sa merkado, di malas na diskuido, milayas man pod ang tonto. Ako karon naka-abroad na problema, perting daghana sa utang wa pagkadata, bibiyaan pa sa asawa. Pagkahuman sa kong kontrata, way na pundar bisag bisklita, naming hoy kay walay kwarta, buslot pa akong pitaka. Looy po. Ako karon naka-abroad na problema, perting daghana sa utang wa pagkadata, gibiyaan pa sa asawa. Pagkahuman sa kong kontrata, way na pundar bisag bisklita, naming hoy kay walay kwarta, buslot pa ang akong bulsa. Miulit ko sa probinsya, balik sa maong sistema, kaingin o niyang mangguna, konstruksyon, puwerteng inita.